Ito ang DXBC 693 sa Butuan City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Oras mga kasama, tatak alas 8.55 ang oras. Atud ka nato sa Tanduay 5 years, Tanduay Ram 5 years, Tibay ng Loob at Tibay at Tanduay. Yan ang gusto ko. Straight to the point. Karong buntaga mga kasama, sa kini ang balaod, kauban si Attorney Mark Tolentino. Unya, kauban pud karon ni Attorney Mark Tolentino, mao ang kining veterano, iladong aktor nga si Roy Venson. Karong buntaga, ato ning makauban sa ato programang Straight to the Point. Yan ang gusto ko. Straight to the point. Attorney Mark, maayong buntag. May buntag. Kasama ang Ivy Falcone, o katong mga suking tigpaminaw sa RMN. DXBC Butuan, kini inyong ubos na higala si Kuya Mark Tolentino. Yes, Attorney Mark, ato din kauban karon ang ilado kaayo, veteranong aktor nga si Sir Roy Venson. Yes, kauban nato karon atong opportunity na to, may laila sa mga Butuanon, atong kauban karon isa ka veteranong action star sa tibuok Pilipinas. Wow. Bata pa taon ta nakakita na gani niya ug now nakaroon live sa atong programa sa kini ang balaod sa DXBC Butuan. Yes, sir. Good morning, Sir Roy. Good morning sa inyo lahat, taga-Butuan, lahat ng buong Mindanao. Mm-hmm. Ako po si Roy Vinson at nagpupugay sa inyo ng umaga, magandang umaga. Yes po, good morning po sa inyo dyan, Sir Roy. And to Attorney Mark Tolentino. Attorney Mark, kumusta man ang Metro Manila? Nakasinati daw mo karon diha og smog? O, nakakikitong sa pagbut, nako na yung murag hapit na mubuto ng Taal Volcano. But, huwag man tayo problema noon dere, kay layo man ta sa Taal. But here, we are so busy sa atong profession, isip abogado, and part-time negosyo sa atong negosyo. Doon matay mo, katong atong gi... Yes. I'm one of the lawyer katong kaso karon ni Vice Ganda. Uh-huh. So mababao man tayo na nimo. O, katong karon, I have another case na gihandle na sad katong... against Tom Arroyo o katong iyang inahan si Caroline Arroyo, so kita'y abogado ana, so ang ato isip magdepensa sa proteksyon sa media, proteksyon sa atong katungod, isip nang itawag freedom of press, freedom of expression, right na to express our grievances against the government. Okay, so unsa na may kalambuan adto Attorney Mark sa kaso ni Vice Ganda? So far naghuwata na i-serve ang sabina niya. Pag makadawat siya sa pina, na siya, na mohatag siya, na adlaw siya, na iya gitong tubagon, kaya kung dito niya tubagon, he is waiving or she is waiving his right to defend himself. Okay. So, Attorney Mark, ato nagsugdan karon ang kini ang balaod karong buntaga. Doon na natay kining bisita karon diri live sa RMN DXBC Butuan. Doon ay pangutana sa imong legal. Good morning, ma'am. Good morning. Yes, ma'am. Palihog pindot. Anong pulang kuan? Kana red button. Okay, good morning. So palihog ang sulti ka Attorney Mark, unsa imong problema about ni sa yuta, Attorney? Ang ako sa iyong problema. Ang ako. Amo sa ni problema ni Sir Roy sa iyang yuta. So ato sa nagsigutan karon. Sige, go ahead, ma'am. Ang among problema, Attorney, ang yuta namo nga titulado. Gi sulod nila, nagkuan sila survey, murag katulo nila nga gikuan, wala sila kasod. Kinsa man sila? Ang mga angkatong sirip o ang polis. Yan ang gisood ba? Mas may problema di eh. Naititulo niya ang ilang gi kuan nga suwat katong writ execution. Writ of execution? Oo. Writ of execution. Puto sa bot, naay decision sa korte. Oo, so, naay decision sa korte. Pero ang katong kuan, ang katong sa writ, nami nabayaran nga kanang redeem. Human may nakabayad sa redeem. Nya kami po, kami ang nakaposisyon po diha na ami title na apagyud antiguang gusto sila musulod. Sila way title, wa sila kuan nga mga papel. So ato sa lang klarohon di ta kasulti kay wa man ta kitas decision sa korte. Basta ingon sa balaod na kuna kay titulo, na kay protections balaod under the system kanang gitawag torrent system. Kasi torrent system agad kasamang IB. Ba't pasabot, Ana? Kung na kay titulo, na kay protection sa balaod, i-compare na titulo. So, atong klaro na, ano na ito, execution ng korte, kay wa man takabasas decision, so I cannot say in details unsay dapat buhaton ang atong nangutana karon. Mm-hmm.
Yes, ma'am. Pero ang imuha, ma'am, is kanusa pa ng decision ana sa imuhang writ of execution? 2016 pa na attorney. So, is... di ta kasulti kung unsa gi nature sa kaso. Mm-hmm. Kaya wa matakakita. Basta kung kasulti lang, kung nakay titulo, nakay more protection sa balaod compared to white titulo. Oh, niya nag-file may attorney o quieting of title. Paabot pa unta itong kung ana mong file quieting of title. Kaya wa pa'y decision sa korte. Pwede din na sila musod? Bole gina na ang itong buhato na ni kay na may problema sa yuta kasi inyo ng kaila. Mas maayo adto sa mas barangay isettle sa ninyong problema basin kaya pa lang ninyo ma-settle o na may problema kaya pa lang ninyo ma-negotiate o ma-settle to avoid any litigation sa korte kay kung ato mo korte dako kay gasto. So mas maayo dito pa sa barangay isettle lang ninyo inyong mga problema. Dito sa barangay attorney wa na sila tuuhi kay nang ingon man sila nga naana ang nakaso na diri sa korte. Nagpaabot una lang kaso sa korte, una kay titulo, na kay more protection kas balaod compared to white titulo. Umaw gani, niya ang abi nimo ningsud sila ni largo laguan niya. Siyempre, takin bayag sundang. Pagkuan yung day nga, oy, ayaw mo, kuan ha, ayaw mo dool kay, ug mag-apil-apil mo. Muna, i-report yung barangay na kung na yung mga threat, human airport sa ninyo sa police para kung na yung mga problema, na-idea ang police sa problema ninyo diha, labi na magdagsundang. So, i-report yung barangay, i-report sa ninyo sa police. Pero, attorney, if ever nga musulod gyud ang kining kwerpo sa kapulisan ug ang sheriff, unya, wala man sila gihuptan kasi sila may dunay titulo, ini pwede ba ninila kasuhan dog trespassing? Kung ang mga police, di man na pwede musulod kung may court order. So, itong clarkon to, basing napildi sila sa kaso, basing nailain kaso at akaybao, di ko kasulti. Basta ang police, di na musulod sa isa ka lugar kung wala court order. So, possibly, base na ni court order, tingali, napildi tingnan sila. Napildi may attorney mo, itong nipile may acquitting of title, pero nga nung musulod man sila nga pa may decision. Pero na may, na naman kay writ of decision, writ of execution. Oh, na ah. Basi mo na ilang basihan mo nang nisuod sila. Mm-hmm. So, adto na lang mo sa barangay, ma'am, isettle sa ninyo daan dito sa barangay. Wa naman ni kuan ang barangay kay ingon siya nga di na kay kuan naman na kuan naman rin sa korte. Pero sila, pag suod sa barangay, wala yun sila unuri sa barangay, ning largo yun sila. Na may record anak sa barangay, asa sa kuan, police, na nagpa-record nami. Okay. Anak. Sige, ma'am. Salamat kaayo, ma'am, ha, sa basta himo atong giingon ni Attorney Mark. Oo, kung pwede pa sa barangay, ma-settle na to. Sige, ma'am. Thank you, kaayo. Salamat, Attorney. Okay. Bye-bye. Dunay pangutana diri, Attorney, nga sumala pa kining Good AM Attorney Mark. Mag-file ta ko og ejection, kinahanglan pa ba og abogado? Actually, kung mupay kagkaso, dapat kailang kag-abogado. Kay kailang ejectment, magod. Mm-hmm. Di makapwede makapahawag ko sa katao kung walay court order. So, ang ejectment dapat i-file na nimo within 1 year from the illegal possession of the property. Okay, kung di mulampas sa 1 year from the illegal possession, dili pwede ejectment mo i-file kung di action reinvindicatoria na i-file nimo na. Depende na sa value sa property. Okay. So, laing pangutana pagidiri, Attorney Mark. Good morning, Attorney. Mangutana ko bahin sa akong yuta, titulado na sa pangalan nako, nag-road widening, nakuhaan og 200 square meters more or less. Ingon ang DPWH, sila na daw ang mag-annotate dito sa Registry of Deeds sa nakuha sa akong yuta last 2019. Pero ang annotation hangtod karon sa ako nga title, unsa man akong buhaton, taga-kabadbaran ko, Attorney Mark. Eh, maayo, akong kababayan sa kabadbayan, yes. Inyong buhato na ana, tumuha na sa DPWH, kay napatay gitingos balaod, mangod, na no private property shall be taken for public use without payment of just compensation. So, ba't po sabot, bayadan mo dapat sa korte, ana, bayadan mo dapat, sa korte, sa DPWH, bayadan mo, before na ma-possess ang property sa DPWH, dapat bayadan mo, ana, sa kuan, bayadan mo sa DPWH. Munay kasagaran na hitabo diri, Attorney Mark, nga before nahuman na lang ilang project pero ang katong mga affected residents wa pa gyud mabayri in town sa DPWH hantod karong mga panahon na nahuman na ilang kining road widening or ilang pag panindot o pagpalapad sa karasada.
Mabito na, nabad to mas DPWH, inyong i-claim ng inyong right, isip isip property owner kay ang balaod, ang sulti dito na di na pwede kuhaon inyong mga property kung walay bayad na just compensation. Yes, kay before ng project, attorney, no, doon na may pundo daan ang atong gobyerno, ana? Naman yung pundo, apil man sa budget nila, kanang itawag land acquisition. Okay. So, doon na tayo laing bisita karon attorney Mark. Ma'am, palihog, unsa imuhang problema na si attorney Mark? Paduol sa mic, ma'am. Paduol sa mic. Attorney, kanang naalam mo i-complain ba nga? Since pa 1954, akong tatay may nag tikad anak ng yuta, kakahuyan pa na siya. Tapos, namatay ang mong tatay, nagpulimi. Karon, ato 1980, karon, kami pagyud ang nagbuhis. Karon, ninganha na ang tagiya sa yuta kay ibaligya, gipasuko na kay ibaligya. Pero ang nakaproblema sa amo, attorney, kay dili mi sa up. Wala yung problema, kay nag-possess po sa property, ang inyong pag-possess sa property by mere tolerance. Minsan may mere tolerance, minsan pila pa mo katuwi, nagpuyo diha, it cannot be ripened into ownership. Kay ang pag-possess niyo sa property is only by mere tolerance. Subot pa sabot anang by mere tolerance, gihatagal na mo opportunity sa tag-iya siyo na mupuyo mo diha. Pero anytime, why may mo'y protection, kay di mo tag-iya, anytime, pwede gihin mo pahawaon diha. But of course, depende na sa inyong sabot, kay sa balao, duwag ginisulti na may protection, kay in the very first place, di man ka mo ang tag-iya siyo. O ba engineer? Oo, attorney. Tapos karon attorney, wa ba may habol ana? Kami man ang nagbuhis. O mo gid ang klaro sa ninyo na bisag ba kay mo nagbuhis. Kamo nagbuhis isip ka ng possession of property. Mo na tong klaro kisa tagiya yuta. Katong tagiya na ba to protection na ba to titulo? Na ba to tax declaration? Wala. Kuna mas naasli protection kaysa inyo. Kay in the very first place, ang pagpossess niyo sa property is only by mere tolerance. Niya, attorney, ganang mong tanami, ganang pwede ba nga ganang magpabayad mi sa pagtikad? Ano ba? Kaya kami may nagbuhis. Depende sa sabot-sabotan ninyo. Ba't tumos sa barangay? Isetala ninyo para mag-inatubangay mo dito sa barangay. So, at tumos barangay, ma'am, kung gusto mo magpabayad para masettle ninyo o kung pila inyo ipabayad. O mabayad po sila ba sa inyo? Di manggod, ano manggod ang istorya nga. Kuno, di namin magpabayad kaya kami kuno nagpahimulos. Pero kami yung nagbuhis. Walang gina na tungod kay kamo'y nagkuhan sa property, kamo'y nagpuyo sa property, but bisan pag pila mo katuwi nagpuyo, di man kamo ang tag-iya. So, huwag yung may protections palaon. Unless nag-rent mo diha na may kontrata na pila mo katuwi nagpuyo. Okay. IBR, yes. Ipailaila sa niya itong mga listeners sa itong kaoban. Yes. Lagi attorney. Naghintay sa niya. Nagkubat sa niya. I'm excited ako sa pagdinig eh. Parang naintindihan ko kahit papano. Ay, naintindihan mo, sir. Sir Roy, baka pwede kang mag-introduce po sa sarili niyo po dito sa Caraga Region. Oo. Sige daw, go ahead po. Good morning po, mga taga-Caraga. Kahit pa paano palagay ko nung unang panahon pa, mga 1980s, 85, 1990s, 2000, napapanood nyo ako dyan. Alam ko, marami kaming tagapanood sa inyo dyan. Mm-hmm. Mga action songs. Nandito ako ngayon, kaibigan natin si Attorney Mark. Bumisita kami sa kanya. Mm-hmm. At ngayon, bumabati ako sa inyo lahat dyan. Si Roy Binson po, hanggang ngayon lumalabas pa rin. Marami po akong mga series na ginagawa ngayon. Uh-huh. Ano pong mga series po? Mga series, yung Black Rider, Subaybayan Nyo, Channel 7. Tapos yung By Bus. Para sa Netflix yun. Uh-huh. Isa series Netflix. At natatapos ko lang nung Ironheart ng ABS. Mm-hmm. Nung nakita kita, sir, do, dito sa page namin, dito sa camera, parang na-insecure ako sa ilong ko. Na-insecure ako, sir, kay in the sense na yung ilong nyo po, sobrang tangos. Hindi naman sobrang tangos, ang litlit lang ito. Parang mga Americans. parang over-gifted kayo sa ilong, sir, ah. Pero alam mo, mas maganda ka sa ilong mo, di ba?
Kasi kung mas matangos yan, baka hindi paniwalaan, di ba? Pero magkahawig kayo sa anak niyo, sir. Si Miss Lala kahit po. Kahit paano, nakakuha siya ng konti sa akin. Gaano ba kayo ba na magkaibigan ni Attorney Mark, sir? Matagal na po? Matagal na, oo. Nagkakilala kami dahil nagkaroon kami ng pagsasama nung nagkaroon din ako ng case. Medyo cyber libel. Cyber libel. Si Attorney Mark yung ano niyo po, yung abogado niyo. Oo. Nagkakilala kami. Tapos, yun, nagkasama kami hanggang nagkita kami nung isang araw nag-file ako ng another case. Mm-hmm. Puro kaso, no? Apo. Pero, pero siyempre, pag ang artista lalo na pag, pumapasok sa kasuhan, ibig sabihin, para bang ang, may rights sila eh. Ayaw namin magkaso ng medyo nakakahiya, di ba? Yes. Yung bang wala kaming right magkaso, magkakaso ka. Mm. Kaya may mga right kami kasi, kaya lang minsan nakakakaba rin na baka maano ng publiko. Pero si Attorney Mark, yes, nakilala ko nga, sabi niya, meron akong hinahawak ang kaso. Tapos nag-file ako dun sa Quezon City, City Hall. Yun, nagkasabay kami. Nagkita kami ulit. Mm-hmm. Eh, ngayon, yun ang pinakamagandang na istorya. Yes. Alam mo pa, pagpunta ako sa isang court, Ivy, yes, ang dinimanda ko, artista. Mm. Tapos nagkita kami ni Mr. Roy Binson, artista rin. Yun ang pag-file namin ng kaso kay Kuan, kay Vice Ganda. Doon yung naging controversial na kaso, I think last week or 2 weeks ago, naging controversial. Timing, pag-file ko ng kaso, laban sa isang artista, nakita ko yung isang kaibigan ko, artista din. Gahi naging kakaayo, Attorney Mark, di naging ka basta-basta kay ang imo mga client karon. Grabe ka mga ilado naging kaayo, Attorney. Ay, bisan pag kinsa itong mga kliyente diya, mga artista na, mabilyonaryo ba na, still, I remain proud to be a Butuanon, proud to be a taga-Caragaw noon. Mo, ginay, ganahan, ginam mo sa imo, Attorney, kay you're so very humble. Grabe kaayo ka, low-key, nga abogado. Bisan ka asa't mong abot, isulting gina ko na ako taga-Agusan, taga-Butuan, taga-Kabadbayan. So, kay bisan mo sulti siya ng taga-Butuan, taga-Kabadbayan, mga probinsyano kayo, mga taga-Bukid. Musukol sa dash mga taga-Manila. Muna itong ipa si Garbo din sa kauluhan. Correct. Okay, Attorney, padayon ta sa ato ang kini ang balaod. Kidaghan kayo mga nangutana diri, Attorney. Attorney, maayong buntag. Gawas kang Sir Roy nga grabe ka gwapo. Uy. Alam mo ba yung gwapo, Sir Roy? Hindi. Guwapo ka daw, oo. Maayong buntag, pwede ba mudagan ang usa ka tawo, Attorney Mark, sa barangay, bisan wala sila nagpuyo dito, pero doon na sila'y negosyo? Ang ganang pagpuyo, ingon sa atong local government code, yes, lahi ang gitawag residency sa domicile. Mm-hmm. Unsa may diferensya sa residency versus domicile? Mm-hmm. Ingon pa sa atong sa Supreme Court, actually this is a Supreme Court, Imelda Marcos versus Comelec. Uh-huh. This is a 1995 case or 1994 case. Ingon dito ang sa political purposes, lahi ang residency sa political purposes, lahi ang residency sa civil purposes. But tungod kay pagdagan man political purposes atong gisgutan, dili importante na puyo ka diha. As long as you have the intention to return. Like for me, yes, nagpuyo ko sa Manila. But I have the intention to return to Agusan. I have the intention to return to Butuan. So, but pasabot, dili kailangan nagpuyo ka diha as long as naka intention to return. Muna yung giingon sa atong balaod under the principle of domicile. Okay. Pero na may uban, Attorney, nga muingon sila nga kinahanglan ka nga magpuyo for 3 to 5 years before ka nga makadagan ana nga usa ka lugar. Yes, nagpuyo ka. Ang word magod na kanang nagpuyo. Unsa may pasod na nagpuyo? Actual gid diha sa imong barangay na tuog isa ka tuig. Dili. As long as naka intention to return, naka balay diha. Bisag wa ka nagpuyo diha, basta naka balay. Uh-huh. Gusto nimo balik-balikan diha, diha ka magbakasyon, diha ka wadto sahay. As long as naka intention to return, mo na giingon sa balaod sa kanang gitawag residency under the local government code for political purposes.
Okay, so klaro na to ha sa nag-text. Napagyod, attorney, good morning. Naay security agency tapos dili mag-remit sa SSS. Makuha ba na mo ang ilahang gideduct inig sweldo kay dili man nila i-remit dito sa SSS? Napay salary SS loan. Tapos impas na og binayad pag print out ang capital nga loan nga 7,000. Karon nahimo na, attorney, nga 35,000. Makabayad ba ang agency ani? Daghang salamat, attorney. Yes, na obligation ang isa ang employer na mobayad sa ilang contribution sa SSS. So that's one of the obligations isang employer. So tataw na to na kung nibayad ba na o wala. E kung di mo bayad, nanaslay civil and criminal liability. Okay. Lain pa, attorney. Attorney, ang government land ba pwede di ay applyan sa lain tao biskan kami na ang nagpuyo ini dugay na sa lote sa government land? Applyan unsa? Unsa pag-apply? Timberland ba na? Unsa man na na-apply? Kay kung ikag timberland, kanang timberland magod under the principle of regalian doctrine, di nobody can own it. Kay it's owned by the government, it's owned by the state under the principle of regalian doctrine. Muna siya kanang mga bukid, mga timberland, kanang mga suba, owned na sa atong gobyerno. Wala tag-iya na. So di na pwede applyan. So depende unsa man na yuta ang iyang gipasabot. Yes, wala po naka-indicate diri, attorney, ang iyahang gi-text. General siguro kaayo ni. Napay. Lain pangutana po diri, attorney. Daghan kaayo ni. Maayong buntag, attorney Mark. Mangutana lang ko unta. Usa ko ka ulitaw. Na ako'y napundar sa ulitaw pa ko nga property. Matawag ba na nga kumon sa akong mga igsuon? Kay karon mangayo na sila bahin sa gamay na akong napundar. Salamat kaayo. Lahi ba lang ang mga igsuon? Unsa man ang mga igsuon? Is it ang igsuon, matawag ba na compulsory heirs? Ingon sa atong civil code, yes, ang mga igsuon, they are considered collateral relatives. Unsa man ang collateral relatives sa order magud og ganang inheritance, una na ang mga ang legal na asawa, kana mga legitimate na anak, illegitimate na anak, ginikanan, mo na siya mga compulsory heirs. Kung wala na siya, adtos mga collateral relatives. Kung why collateral relatives, muadto na sa gobyerno, mabalik sa gobyerno imong mga properties. So, kini iya mga igsuon, attorney, siguro may gibutang diri nga iyang pamilya karon, pwede to makabahin ang iyang mga igsuon. Kung wala siya'y asawa, wala siya'y anak, wala siya'y anak, so possibly ang igsuon mo ni last na portion na sa inheritance. But ang inheritance makuha na kung mamatay na ang tag-iya. So, mientras buhi pa, ang ilang katungod is only mere inquit or mere expectancy right. So, dili pa hinog na katungod. Kaya ang katungod, mahimog hinog na kung mamatay na ang tag-iya sa property. Okay. Naapay gitext diri, attorney. Good morning, attorney Mark. Naunta ko as sa imuha, unsa ako mamaayo buhaton about sa support sa amahan sa ako apo. Ang edad sa bata, 1 year and 6 months. Wala pag yun nahatag sa amahan, bisan piso. Asa man ko pwede mo duol para makasuporta ang amahan, tagabayugan ko. Ang amahan sa bata, nagkalisod na ko og suporta sa ako apo tungod kay usapod ko ka solo parent. Wa ko'y saktong kita. Asa man imong anak? Kay ang anak nimo ang dapat mo payo kaso dili ikaw. Kay ang anak ang inahan sa bata, mo ni dapat mo payo kaso o bawsi. Republic Act 9262, psychological abuse, emotional abuse, economic abuse for failure to give support. But dapat ang inahan sa bata ang mo payo support dili ang lola. Para kay tumingin kang lola, ano ikaw man sa may mong role sa bata, ang lola man gud na role sa bata but only substituted right. May kag substituted parental authority, yes. Mag-apply lang na kung wala na yung parental authority, wala na yung itong principal primary authority katong mga ginikanan. So, buto sabot, ang nai right sa bata, ang ginikanan. Kumawa ang ginikanan, diha pumusod ang lulo ug lula. So, mientras buhi pa ang ginikanan, ang lulo ug lula, they only have substituted parental authority. So, dapat ang magpalog kaso under Republic Act 9262, violation of women's right and children's right, ang inahan sa bata. Okay, naapo din hi nangutana, attorney. Good AM po, attorney Mark. Makabutar ba ang parolado? Salamat, kanunay ko maminaw sa inyo. Yes, makabutar. Basta depende na kung saan na parolado, convicted na siya, final na ba? Kay kung depende man sa pagbigay kang convicted, kung man on appeal pa, pwede ba na makabutar? Wala man yung problema. Okay. Ang di makabutar, katong ni-serve nag-final sentence.
Okay. Napoy gi-text diri attorney. Attorney, pwede ba usab ka ground nga makigbuwag ko sa akong asawa nga tanan akong napundar? Wala na ko nakita kay gihurot niya og pamaligya. Asawa? Imong buwag. Ang asawa magud kasama o kasama ang IB. Yes, attorney. Kung gusto nimo buwagan, dapat na i-basis. Mm-hmm. One basis sa paghiwalay nimo sa imong asawa is based on psychological incapacity. Mm-hmm. So, unsa man ang psychological incapacity? Narcissistic ka, antisocial ka. Kanang nay decision sa korte kasamang IB kanang ang kabaw sa asawa sila pagwapa, sa pagparlor. Madjong dito, madjong dito, sugal dito, sugal dito, bakakon pa kayo. Sinungaling, bakakon, get ano. Mura, pathological liar. Muna yung mga grounds for psychological incapacity. Mm-hmm. But ang pag-file og annulment, kailangan di na nimo right. It is only your privilege. That is your last option in filing a case. Kung napay chance na magkabalik ka, napay chance na mag-ayos, mag-ayos kayo kay kanang annulment magod, in the Philippines, umugot tayo divorce yun, right? Yes. As a general rule, but not a divorce. Ang divorce na to, kaning Muslim marriage, not a divorce sa Muslim. Mm-hmm. Ikaduwa, kaning gitawag mixed marriage. Yung si mixed marriage, Filipino, foreigner, mag-divorce po, pwede gapon. O ikatulo, kaning gitawag na legal separation, not a divorce. So, di na tinuod ng way divorce ang Philippines. Not a divorce, mm-hmm. but ang divorce na to, very limited ang atong divorce na money, but money dapat sundo niya. Kung kaning annulment, di man i-divorce, so di peace agreement sa mag-asawa, kundi based ni sa ebidensya na dapat nimo ipresenta sa korte. So if ever nga makita nimo, attorney, labi na makita nimo sa social media nga imong asawa nagsigirag inom-inom, nag-gibiyaan ang iyang mga anak, kana siya, pwede nimo na siya nga mo-file kag kaso batok niya or usa ka ground for kining pakigbuwag niya? Lahi ang pagiging inahan. Lahi ang pagiging asawa. Mm-hmm. Napag-iuba na maayo na asawa, pero ngilad na inahan. Mm-hmm. Way irresponsible na inahan, pero maayo na asawa. Yes. Nasa iuban, na ngilad na asawa, but maayo na inahan. So, di mo't pasabot na masama ka na asawa, masama sag ka na inahan. So, that's a very separate. Kaya ang pagiging asawa, that is your relationship to your husband. Ang pagiging mother, that is your relationship to your children. Iba na siya. Mm-hmm. Okay, so mas maayo na sabtan to, attorney. Napailaing pangutana diri, attorney? Tama, wala daw niya. Si Sir Roy, ikaw Sir Roy, mabait na asawa at saka mabait na ama? Sa palagay ko. Good morning, Attorney Mark. Akong bana, wala na og ugangan nga babayi. Ears sa yuta, wala na pod. Rest in peace na. Isa ka ears akong bana sa yuta. Nabakoy katungod uban sa lima nako ka mga anak sa abot sa yuta sa akong ugangan nga nangamatay na. Gisulo namang good sa akong brother-in-law ang tanan nga abot sa income sa yuta. Ang asawa walay katungod sa irensya. Mm-hmm. Ang asawa nay katungod sa property sa iyang bana. Mm-hmm. Pero walay katungod ang asawa sa property sa ginikanan sa iyang bana. Mm-hmm. Kay ang kaning gitawag mga estate properties are not considered conjugal. Nay mga exception sa mga dili labot sa conjugal properties. Of course, ang conjugal kun napundar ninyo while mag-asawa mo, conjugal na. But nay tulo yes. na dili labot sa conjugal. Number one, kanang gitawag mga erensya. Mm-hmm. Si erensya, property gikan sa inyong mga ginikanan, di na siya conjugal. Yes. Ikaduha, kanang mga exclusive properties nimo, kanang imong gigamit nimo, example, imong underwear, mm-hmm. is it considered conjugal? Di na conjugal. Imong antipara, mm-hmm. di na conjugal. Imo ara na. Ang exception lang, kanang gitawag jewelry. Jewelries are considered conjugal properties. Third, kanang gipanghatag sa imuha through donation. Mm. Kung gatagan kag donation sa imong amigo, yes. i-donate, gatagan kag balay, di na matawag na conjugal. Donated properties are not considered conjugal except kung nakasuwat sa donation na appeal na ang imong asawa appeal sa donation. Pero kung wala nakasuwat, ang donated properties are not considered conjugal properties. Personal ragin na nimo. Maayong buntag, attorney. Doon ako'y usa ka anak sa Ulitawo. Pagka Ulitawo, pag minyo na nako,
nakapalit mi og yuta sa akong asawa, ang pangutana attorney kung ibaligya ang yuta dunabay bahin ng akong anak sa pagkaulitaw nako. Okay. Ang kinsa man ang anak sa pagkaulitaw nay right ang anak. Kung patay na ang ginikanan. Okay. But pasabot, minkas buhi pa ang ginikanan, ang mga anak only has inquit or mere expectancy right. Ha? Don't forget ha. Pag patay na ang ginikanan, diha pa lang na ay katungod ang mga anak. Yes. So kung ang iyang amahan ibaligya ang yuta, katungodan niya minkas buhi pa ang ginikanan. So di pwede ang mga anak mag-appeal sa decisions mga ginikanan with respect sa mga properties. Kaya in the very first place, ang mga anak walay katungod sa property sa mga ginikanan except pag namatay na ang ginikanan. Okay. Lain pag yung panghutana diri attorney, magpatambag mi sa yuta sa among lolo, giilog sa iyang igsuon ang titulo ni lolo ilang giwala kay ila nang gipatituluhan sa nailog unta napatay naman. Gi-cancel ang iyang titulo og iya pong mga anak nagpatitulo ini attorney, pwede da ini? Ang pagpatitulo depende na kung giunsa pagpatitulo, kung based on fraud ang pagpatitulo sa yuta. Pwede ka mo file o petition to cancel the title. Mm-hmm. Kaya di ba kung pagtitulo mo kasamang IB, yes. Protection na ni mo sa mga properties. Protection, imo ng title. Protection na ni mo. But subject to the condition na imong na-acquire ang title based on good faith. Mm-hmm. If you get the title tuod sa imong pagpangilad, pagbeki sa mga dokumento, wa kay protections balaon. So, pwede na ipa-cancel ang imong titulo sa korte. Okay. Attorney, pangutana na ko, if ever di ay nga magkuha og passport sa mga bata, kinahanglan di ay og letter gikan sa ginikanan? Underage yes, sa mga bata? Kailangan. Labi na pag underage ang bata, kailangan na ganang letter sa ginikanan kung minyo ang bana o ang asawa. But kung dili minyo, illegitimate ang bata, pwede lang ang katunay parental authority like the mother, pwede na siya. Okay, sumala pa diri attorney, nagbuwag man daw ang magtiayon, pero ang mga bata nasa papa. Unya, gusto sa papa nga dadon ang mga bata mulaag sa Korea, pero dili muhatag man ang mama og letter of consent. So, what to mas korte, mangay mo ana og ganang authority na mo apply mo og ganang passport. Kay ang bata basta legitimate ang bata, kailangan may si legitimate ang mag-asawa minyo, mama papa minyo, kailangan og consent sa both parents para maka-acquire og passport ang ginikanan. Pero pag ang bata anak sa pagadalaga or anak sa pagkaulitaw, bisag katong kinsa ni parental authority, more to say na ay magbigay og consent para makakuha og passport ang minor na bata. Okay. Another text messages diri attorney. As lang ko attorney Mark, ilang giserve nga warrant of arrest adunay sayop nga letter sa family name. Naa ba mi laban ani attorney? Salamat. Of course, law pag criminal law atong gisgutan, criminal laws should be construed liberally in favor of the accused, not and strictly against the government. So, but pasabot anang liberally in favor of the accused in case of doubt. Always yun na in favor of the accused ang criminal law. So muna kung apply mo ganun ang mga warrant of arrest, search warrant, dapat klaro ginatanan diha. Otherwise, pwede na i-question as to the identity sa usa ka akusado, kay labi na ang criminal laws are construed liberally in favor of the accused. So duha ka concept nis balaod ka sa mga IB. Yes. Presumption of innocence, presumption of innocence sa usa ka akusado, o presumption of regularity sa mga pulis. Mm-hmm. Unsay mag-prevail? Ang presumption of regularity ba sa mga pulis or presumption of innocence o sa akusado? Imos balaod, the presumption of innocence sa mga akusado shall prevail over the presumption of regularity sa mga kapulisan. Okay, so pwede nila, pwede nga, kaya i-question nila attorney, o dili nila, kiniba kung mo-question ang katong ilang dakpon, pwede nga moingon nga, dili man ako na nakabutang di sa imong warrant of arrest, so dili ako imong dakpon. Oh, muna imo i-question, so better you get a lawyer, kung wakay lawyer, you go to the PAW, para makatabang sa imo ha, kay dapat mangod more protection ang atong balaod sa mga
individual kaysa atong kapulisan. Okay. Last question na siguro ni karon attorney kay murag 9:30 na. Kasi napakaay mga lakaw karon og mga meetings. Unsay buhaton ako attorney Mark nga makuha na ako akong bahin sa akong papa. Nasa yuta sa ilang ginikanan unya namatay naman ang akong papa. Ang ginikanan pod sa akong papa patay na pod. Ang nabilin mga igsuon na lang sa akong papa isip usa ka anak nga sumusunod sa akong bahin sa akong papa. Unsay angayan akong buhaton aron nga makuha nako tanan nga bahin sa akong papa? Simple lang na. Dapat ang tanan mga pamilya mag-execute ng extrajudicial settlement para pag mabayadan niyo mga buhis, pag human makuha mo ana para ma-separate ang mga properties, masipak-sipak na mga properties, kana kung magkasabot mo mga pamilya. If kung ever... di mo magkasabot, kay mag-away-away mo diha, mag-file mo petition for judicial separation of property, ang korte ang mo-settle sa inyo haunsaon pag bahin-bahin sa inyong property. Okay. Attorney Mark, basin doon na pa kay gusto ipahibalo karon, ipasibaw, kauban si Sir Roy Vinson, karong buntaga? O oh, si Sir Roy muna itong unang pastorya sa iyang mga movies, iyang mga i-plug niya sa mga butuhan. Para mukusog, para mailagid sa butuhan ang si Roy Vinson. Sir Roy, go ahead, sir. Yeah, sana magkita-kita tayo dyan soon. Mm-hmm. Magkakaroon din ako pagkakataon. Pero there was a time na pupunta rin ako dyan. Yes. Sinama ko rin isang kaibigan from Surigao. Uh-huh. Duman muna kami dyan tapos pumunta kami sa Surigao. Mm-hmm. Napakaganda ng lugar nyo. At alam ko si Attorney Mark, minsan siguro magkakaroon kayo ng pagkakataong pumunta dyan. Yes. At sa Davao. Thank you, thank you. By the way, sa ating mga followers, mga listeners, kini ang balaod. For more legal advice, please follow me sa Facebook page na ito, ha, sa facebook.com/MarkTolentinoLaw, youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. At sa TikTok, pangita lang, Kuya Mark Tolentino, Rumble, Pinoy Legal Minds. And of course, panood po kayo every Saturday, ha? Tanawasad mo ha? Sa SMNI, sa Pinoy Legal Minds. 6:30 hanggang 7:30 ng umaga. Kauban ako si MJ Mondihar, of course, si Lala Vinson. Naghatag-tag free legal advice sa tanan, di lang sa Butuan, but sa tibuok Pilipinas. But dala nato ang pangalang Butuan, dala nato ang pangalang Agusan. Kini inyong ubos na higala, si Kuya Mark Tolentino. Daghang salamat, Attorney Mark. Morning. Okay, so bye-bye, sir. Sir Roy. Bye-bye din. Thank you so much. Thank you so much po. So mo ito mga kasama, si Attorney Mark Tolentino sa kini ang balaod o ato ang, o ang guest. Guest ni Attorney Mark, karong buntaga si Sir Roy Vinson. Ako kita magikuan ni sa iya mga salida sa una mga action movies, action film. O niya,